Job Kapitulo 42. Unya mitubag si Job sa Ginoo, nasayod ako nga gamhanan ka kaayo, ug mahimo mo ang tanan nga buot mong buhaton, nangutana ka nganong nagduha-duha ako, sa imong kaalam nga unta wala man ako'y kahibalo. Nagsulti ako bahin sa mga butang nga wala ko hisabti, mga kahibulongang butang nga dili ko gayod matukib, imo akong giawhag sa pagpamati kanimo, ug sa pagtubag sa imong mga pangutana. Kaniadto nasayod lamang ako sa gisulti kanako sa uban, apan karon nakita ko na. Gayod ikaw sa kaugalingon kong mata, busa na ulaw ako sa tanan kong gisulti, ug naghinulsol ako pinaagi sa pagbulibod og abo, panapos, human sa pagpakigsulti sa Ginoo kang Job, giingnan niya si Elifaz. Nasuko ako kanimo og sa duha mo ka higala kay wala ka mo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa akong alagad nga si Job. Busa pagkuha ka mog 7 ka torong baka ug 7 ka laking karnero ug ihatag kini kang Job ug ihalad kini alang sa inyong sala. Si Job magampo alang kaninyo og pamisyon ko ang iyang pagampo ug dili ko kamo pakaulawan sumala sa angay unta kanyo kay wala kamo magsulti sa tinuod bahin kanako sama sa gibuhat ni Job. Gituman ni Elifaz, ni Bildad og ni Sopar ang gisugo kanila sa Ginoo og gitubag sa Ginoo ang pagampo ni Job. Unya, human makaampo si Job alang sa iyang 3 ka higala, gibalik sa Ginoo ang kadato ni Job og gidoble pa kini. Unya ang tanang igsuon ni Job og mga higala niya kaniadto miduaw kanya og mitambong sa iyang kumbira didto sa iyang balay. Gipadayag nila ang ilang pahasubo tungod sa gipahamtang kanya sa Ginoo. Ang matag-usa kanila mihatag kanyag sa lapi og singsing nga bulawan. Gipanalanginan sa Ginoo ang kataposang mga adlaw ni Job labaw pa kay sa kaniadto. Napanagiya ni Job ang 14,000 ka karnero, 6,000 ka kamelyo, 2,000 ka baka ug 1,000 ka asno. Nakabaton siyag 7 ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babaye. Ginanlan niya Jemima ang kamagulangan, ang ikaduha kisya ug ang kamanghoran keren hapu. Walay babaye nga sama katahom sa mga anak ni Job sa tibuok kalibutan. Gibahinan sila ni Job sa iyang katigayonan uban sa ilang mga igsoong lalaki. Human niini, si Job nabuhi pag 140 ka tuig ug nakakita pa siya sa iyang mga apo ug sa mga apo sa iyang mga apo. Unya namatay siya nga tigulang na kaayo.